Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidooli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang siyang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mau ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng SED Paniawan Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital, hindi lang nila napapababa yung BP ko. Opo. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Kaganito rin din, ng Buongan Santo Tomas. SED Paniawan Plus. Gawa ng SED Marketing. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Unsa? Asa ta? Kuan day ba? Uwa man tayo sure gabi manuroy ta. Mag-check-in ta. Uy, hindi ko na. Kita ko ka nilipot ka tuyok. Kung maula na day among giapas na ko, Alan, magbuwag ta, oy. Day. Day, paminawaw na ko. Unsa pa'y paminaw na ko nimo, ha? Unsa pa? Mahimos kong diligot. Anong day kong balibad ka? Ayaw lang pagkigbuwag na ko. Tuod ay ba? Nga naghisgot man tagbuwag. Nga wa man tay gisgot ang commitment sa usag-usa, no?
Wa man ka sugta. Kung ka na binong ang day, kita na ba ya? May naitabo na natong duha? Oo. May nahitabo atong duha. Apan di pa ta uyab. Oo, uy, pwede din ang inana. Pwede kayo. Kini nahitabo na turon sa manday ni. Day, ayaw to ang pagbinuang ang diha, day karuloy. Bidasan. Kalinti ang nahitabo ato Alan. Kay bunga lang tos akong kahubog. Oh, day karul. Mong sibat ha. Kay basig mausban pati ka. Sibat na Alan. Day. Buwagan man nung kuday karol. Sabi buhato na ko ani. Di na nadang gamam. Suko na kay siya ako. Bayalan! Kumusta na? Ha? Sa yulik yung nauli. Abi na ko manuri pa umayos na ikarol ni mo. Dali ragod bay Naldo. Ano man? Paduol bay. Ang anong day bay ha? May sultidain ko. Kapilagin mo mahitabong day karol nun day. Kapilagin, ha? Kini mong gusok nga ligon kay ba? Kapila Kapila. Ubang! Ha? Agay! Ay, kaya naman agay. Di pamati pa ni mong kasakit to, ha? Muram kag manok na ikaw sa man, pamati, ha? Saan nagugutong mo? Yan ang gisokbag mo tao pa ni mong kalit, oy! Way ayaw sa bagi mo! Ha? Sagpa lang no kung day karol. Mas maayo? Mas Awsa! Gisagpag ka? Uy, wag ko di batasan! Managpanon siya! Hayluog lamim! Nagpanon! Ay. Oh, mas batli sa kagbatasan kay gisumbag sa kunin mo. Hindi ka rin nagsagpa ni mo, pero di ka man ni mo sa ko. Binayot ng imo! Usay binayot, ha? Usay ka? Ay. Binayot, eh? Tuom. Ano, istorya nga na eh. Ay, ano eh. Mo pa'y way sudya kung tiyan, gisukmag pagkunin mo. Pasabta ko na kabi, nga nung gisapot ka bang nauli! Oh, ang audi ko sa puton! Pasabta ko! Maunin eh, tabo! Utsa! Tinugawa ko ni ay! Ikaw may laugaw na to! Oh, ako sa nung... Ikaw may natabang na ko kasi bira aron babdos! Natambang nitong ako! Pero gituman sa din mo! Kay mo may giingon ni mo buhanga ka nga sigihan akong biras day Karol aron maburo tayon! Saan na mo tuo ka na Oh, ko? Saan? murag ako matigaling aping mo ni buro taon karon sa pagsampang day Karol. Kusog na pa kay Gualubs day Karol kay saan? may bukton sa kuna. Sulid kay na. Sulib. Kanang bigot ko kay na. Ay, bigot kay bukton. Bigot kay bukton. Uy, bigoy. Saan na mo? Sa ko kabantay na. Huwag ko magdahom nga. Buhaton to niyan ako. Saan na mo? Hibaon dyan ka di ko katuhuan. Ganun tuom ka na ko. Awar ka. Unsa? Oh, mo Ito ko ni mo kay tarong kang pagkatao niya. Dili ka katuan. Ibaw ka nga ako di ko katuhuan. Tuom ka. Muna hinungdan ba nga di ko gusto manguyab kong seryoso. Kaya ng mga babae ron, sobra ka maldita, materialistic, o di tumanan silang gusto, dahil suko, dahil yaw-yaw, nagpa, sama ng tabo ni mo ron. Salig na sila, nga di tagamang mo dapat o babae, pero timingan sa mga lalaki nga hinapat, sobra pa swingig ilang mga maangkong dagway, anak. Mga dagway, ilang balibaling dagway, anak. Kulating gina sila. Kanas day Karol ni mo, kung kakita ng laing lalaki, gabaan gina ni mo. Kung natado niya sa laing lalaki, naawa niya. Nga, imo mahinong ihatag si Karol laing lalaki. Oo. Di ko masugot na Bedaldo. Ako rin ni Karol. Sige. Bisag manapat? Bisag kusog manapat? Pilargo'y kusog na babae ba? Pilar lagi kusog kay nahiwi mo ka. Mainit man ka. Mahinaykan ni mo. Ako, mainit ko, mahinaykan ako, bapatayan ako. May dato, pwede nato silang makiha silang pagpanabat nato. Kay kita, battered husband ta. Sama nila, kung nataho nagbana, matawag mag battered wife. Onya, wa may battered husband by battered chicken on Ay, sige binungang diya, oy. Bagi nun kung hunahon na, ba, yung saon nga magkauli, Mr. Karol. Pweh, bayan ka lakiha, oy. Saan si bayalan?
Hoy, grabihan sa ni mo, day Karol. Wa ka mahadlok gabaan kang alan? Ha? O ganun kabaan man ko? Wa ko gipasalig niyang nahigugma ko niya, no? Apanday, may nahitabo naman ka ninyo. Hala, uy. Uso naman gud na rin. Nga may mahitabo bisag dili uyab. Unsa? Bitaw. Kadaghanas na hitabuan na kadaghanan nila. Og sa gikaingon ko na, bunga to sa akong kahubog. Wala ko sa may panghunahon na ato eh. Tay sa day, marag dili ba na mao imong gisulti nako? Unsa? Ang sulti mo nako, nga nahubog tuod ka. Apan naa pa kas maay nimong panghuna-huna dihang nagpadakas gibuhat ni Alan nimo. Unya karon? Sheila. Nya karon gibuwagan nimo si Alan? Unsa naman lang unya kung magbunga ang inyong nahitabo be? Ha? Kung mamabdos jud ka, unsaon naman nimo ha? Day Carol? Kini si Max Urban. Celebrity soap ang gamiton, may iskwalin, may glutatayon, muputi mo hamis atong naon, mga bugas talong kuhaon. Celebrity pang-beauty, celebrity para sa family, ang kahumot suabing-suabi, celebrity soap okay. Celebrity, celebrity, celebrity. Oh, palit dayon. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto. Oy, Naldo, Sinato. Dili. paghilom paminaw sa. Ang sa man ang amigo nimo nga sige man lang naghinuktok. Ha? Ha, kahit kaglabot. Oh, yay. Kabantay lubot. kung seryoso kay mong sulti ganina. Lubot, may gisgutan. O guman sa inyo pa nagsulti, diyang gibiyaan ni mga akong anak. Ingon anak na siya. Sige gunit sa iyang no sige glarot ana iyang buhok. Mao. Ala no, maupaw baya tao ng akong anak Naldo. Langkat ng bagol-bagol. Kanon ko ng utok. Ay! Sana Adto ka na na padong. zombie. Ha? Adto na padong. Ngano lagi na siya? Oy, Ay tubag da. ako. Nag-ilkyo na si De Carol. Ilkyo? Yes. Unsa nang ilkyo ba? Bray! Ay! Wag ka kailag. Kung saan ang ilkyo nang katiguang na nimo. Day! Ay! Tarong ha. Ngutan ako kung sa ilkyo pero kay ba ko kung sa na. Ano na? Ilkyo. Ilkyo. Ano na? Ano na? Love. No. Lover's Queen? Love squirrel. Ay! Bawam di ka. Mutana po ka. Ang buot kay pasabot sa akong ipangutana ba kung nganong nag-ilkyo-ilkyo sila. Nagklaruha pangutanan nimo. Dili. Klaro na ba? Dili. Ayaw ba? Ay! Kaya ngano lagi. Ay, Unsa mahinungdan nga. Hagaw Hawaii ta. Kaaway man dayon na sila sa Karol nga bag-o ganitong aray lang buot diyang gikan mos buhol. Minaw ha. Nagsabot naman gani. Ay kagano Dili. nga magpakasal sila. Ay. Kani ako istorya ni. Ako nakasahin ni diri. Tungod sa kung tambag ba. Unsa man tambag agay. Abi nimo. Ni action ni kuno atas ni Carol sa plano nilang kasal. Ha? Uy, dili siya gustong luwason sa akong anak ang iyang dungog. Maghagaw Hawaii ta. Tambag lang nako niya ba. Oo, tutbus unsa. Uy, Tambag nako niya. Kay mo isulting de Carol nga. Kuan. aray. Tiyan lay agdun. Agay. Okay. Sakita sa danilang sang ako nalingkuran. Uy, Isang tao. unsa ba tiyan lay agdon. Kung maburot ang yan tiyan ba, kung mabdo sa siya, kaya pakasal sila. Pag dili ko no, di siya mamahinayon pagpakasal. Di siya madayon sa pagpagkasal. Kay? Ang kitabangan si Bayalan nga, pasigihan siya biras ni Carol. Ano mo, mabdos og mayo. Maburot kig mayo. Mo iyang gihagas si Carol nga, manuroy sila, check-in sila. Sagpa bitaw nun siyang Day Carol. Ha? Sagpa. Unsa gisagpa nga akong anak atong gawihan. Sagpa, we. Ngay kurus di Bayalan. Pag sagpang Day Carol, oy. Aray! Da. Yung sa mo. Kapoy na Nagkaako ka man ini. Lumba na mong dapat ako noon. Si Bayalan sumbagan sa ko. Kinsa may dili mo dapat nimo hanggawa ka. Kani imong tinambagan sa among anak ba? Gusto ba dito imong gitambag nimong amawa ka? Ha? Asa to dadon? Ay!
Ay! Usban ko ni mo, usban ko. Check in ba? Check in! Ay! Wa dyan ay ayaw imong tambag. Ay naman tos Martin. Ay. Ay, ngita na ka. Abi kay kunta naman ta, ngita na ka niyong bana. Mangitaw ka naman, palaban ka. Oh, ano man din? Onya lang tao ka, yan lang tao. Basig ko, basig suntukon sa kwarto mo niya to. Bida, mapagkakaon na ba da? Mao na ba ito tutoy ko din eh? Bunog nun ninaanin ako. Olegoy! Di na ko paabot mo gawas ni Martin eh. Kay, ay, maunsan niya ito mo, supag na ko! Unsa? Buang-buang yun is Naldo eh. Ay. Ayaw rin niyo ba sulas Naldo, anak Silya? O nga nung dili man ko no Martin be. Nga siya may nagtambag og binuang sa atong anak. May man ng atong anak ko buot, oy. Unsa? Hibaw, bitaw mo ng Naldo. Nga murag, mas komedyante pa na kaysa atong anak. Yang anong, tuo man na si Ala niya, oy. Nga hibaw, man na siya puros binuar ng panulting Naldo. Ay, Martin. Nagpadala yun sa kahina mga atong anak Silya. Kaya sa unang katilaw na magkausa, nahigam na. Pero naglibog lang ko kung nga nung gikasuko ng karol nga uya banta sila. Bitaw no? Kay, kita bitaw to sa una Martin yan no? No? Wala ta adtig si Mana. Niribansin man dayon ta. Ay, kato na. Ugwasam ka masuko na ako ato Silya. Oh, bitaw. Hangtod nga nasundan pa og kapila. Hangtod nga nabuo si Alan. Oh, Martin. Usa na akong duda. Ha? Unsa natin? Kuwang sa gugma ng bayhanas tong anak. Martin yan no? Tay, idaon lagi ko nimo. Ini ang Alan, anak. Gisultihan kong mama nimo sa gisulting Naldo niya bahin sa nahitabo ninyong karol. Ha? Tabihan na yun yung Benaldo eh. Do. Ano lang pamugos ang bayhana, do eh. Oh, tay. Minaw ko, mapuno kas bunog ka ng bayhana. Kung kamoy magkadayon, under the saya ka man. Di maayo nang manapat, ay. Di maayo na. Why maayong sangkuan ang inyong pagpuyo, anak? Oh, tay Martin. Pero alam mo bang namumuro ka na? Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ng atong sugilanon nga naguluhan, ang Komedyante. Dalit ka ninyo sa Sid Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga pangako.